Vai tum, kaya na ba ito rin ito? Sige, Toroki. Siya liba dress to hay benda. Yo ni kino yo. Ay. Nang ito yo na te yo mali na ba? Na te dress to na tay siya kung lew jo. Sige na natay siya tayo ha. Na hanggang study tayo na buhay na rin ha. Doktor tam na buhay na rin ha. Isa mi na buhay na rin ha. Kupis yung tayo kaya. Isumay mani mayang di mayung magkailoy pantong na kaya. Ato na angang tina buhay na ba kang ito na yo. Nang isi yo eh, niloy ani sini na. Ya, dito kayo. Hausin Manipuri lagi ba mauna hali sabi po na magkanagi Korean style, kanagi Hollywood MTV, kanagi ha hip hop tong ngawle ne. Ato na ko yung kang ito mo na. Migi sakot mo mo tong tong gedi haide. Migi dress style, hair style mo tong tong mga. Nate koy bu Korean mo sakot le habe ka derne. Ato na Indri na mawat pa nang giwari ne. Indri subay ko di kang ito na yo. Kaya nih, nabi yung kang nagyan na handa miss call pidri yung way. Kaya ito mujaw chaw bikar way na mo. Ako yung mana mamang nabi yung way na yung sala. Ato ka aham udah kang mamiyaw kaya. Kaya yung pasaw yung orang kumain no. Kaya ito na iroy mali. Madu nabi do nong pato ay na party ni yauro hala di. Ash mana thongga ande yung tuh lengcum pare pamung da tang kaya lang jangan jane. Madu nabi do kana ka doon dile. Kaya madu wang saur mal pamung ime. Madu na lapui ro mga na di pata tuwa di jane. Ngari marubuk ti kang dong mante he. 동시에 nangi yogi wade 동시 ayo leme. Nate namu klinik ka salo ro. Salo. Ta hom suti lo twa. Ta hom de kay no yam changulida. Nupi tige na. Edorne ko shin pare. Kedo we. Pare pare. nangi nupi tiba yogi wade ai choi thiengani. nang adoi phibam do dadi klinik chimina be kai re. adu nang yongje sanga yo to leo ro. Isalage thiengi ko. Ai di koi ba song je na. Leo. Hedo ya drum salo. May tata giso rolo pa rolo. Matamis na kayo. Namida sina may dahan yoro pausida. Makogi mapam sa su pahalak tine. Imong sida sayre singsibu minaya matambos na kalo simbigdo ni ba. Kang ni bang sila kisino mitang bido. Mamit ko ne kudom bisina ne. Chak. Unge mo kang ni ba sila kisino kasi. Ay to ki mo sa ilang sa kong ni. Hey, kadai salu ya? Ay nahangis nang wani kadai salu kapi ni? Ina ma, ay taba mo salu bani. Kanano nang utongan at hadara misya? Kanano habi ni? Datoy. Datoy. Nang kung sa po umpo ya habi handa. Lekay sinangang na risin na koy di kenta kang amoy ni. Ay koy di mama si kay banaloy ni. Ay naganang wala madina na ha na lekang mong sang siset bani. Ina ma, mi imasin mo kana na may mga mga dali. Isingi iput sama-sama budi men mga mi. Mi imasila ama budi men mga mde habi ni. Ay rene wang. Ay kinalalo dragaluy dada ina ma. Takpita binabalay ba nina wangang budi sing litre ne. Hey, nang gidat hoy do na tawido tat ni. Ang abra, nang ne, nang masarap na mangso diba? Ina ma, datoy bo ato kyan nalana sa kanbiru no da. Magi asingba, magi samlaba tamoy do budi. Ina mo naman sa kangbiri. Tamoy na sa kangbiya. Tamoy ka nga. Manimog tamarag ta nililimas na kangbi na baka naasulay roy. Lai sabi na sukong na matam si Dabu, mitangwin na mo ka na nung sibidor ge. Warag pika daw mamado na sigan diyo ito nang atas sido pa rin. Mapasin na nung silipan ito o hay na. Blind siya na nagkok tamgi na hay na sabating na ba. Ina ma, sum na ngambuti ngambiyo. Ima baba pala na ngambuti na ngambi gano. Ina masuk, karam mamino, karam mamisag mahal siya. Ina madudag karam na layang matagahal siya. Ina magiwa nga dudagi, mitang na biya inaso. Ina mabuk karam mamisag mahal siya. Sabta na kamas. Hey, nang nahusik nga ang libdo ka na ka na. Ha? Nang nahusik nga ang libdo ka na ka na. Mang nalibib si ka na ng kangbra. Kasi, nang ginabunit, uban na naman eh. Namasapin na naman sa talay na ko. Kaya mo! Masopak na ito masaran na. Ina ma, ay lali ina ma.